Straight to the point. Now, atong ipadayon mahigala atong duga mga hisgutanan rong buntaga. Ato balik-balikan gamay ha, kining pamasangil magod mga higala. Pasangil, batok ni Vice President Sara Duterte, mahimo na tong tuuhan. Kana kung doon na ebidensya. Pero kung way ebidensya, mo atras ta gamay, kay basig panaot ra ni. Pamulitika ra ning tanan ni store. Mo lagi na kanang musod kag politika, labi nating imbitaron ka kay mudagan kag eleksyon, imo san nga banaon imo kagalingon kaagwanta ba ka sa intriga. Kay og naa kay isyu padakon, og wa kay isyu himuan. O na kini Sara Duterte para madaot gyud, ila gyud himuon mahigala nga unsaon pa ni pagdaot. Kay panalitan katong ubang tawo nga daling mutuod ay makaingon man nga, uy, putong din Vice Presidente, dili maayo mahimong presidente ni kay manglabay maglaptop. Pero mo na nga ang atong pangutana, unang-una si Attorney Pua nga mao man kay gilabay, mo reklamo. Wa man. Ikaduha duna unta mga higalay CCTV or video baka nakakuha video or picture pala dunay ebidensya. Wa man. Or doon na ba kay empleyado sa DepEd nga naa nagtrabaho ng opisinaha nga makaingon nga diha siya panahon mahigalas paglabay. Aron nga dunay saksi, dunay witness, nga dunay personal knowledge ni ining maong pasangil. Kay kung wala gani na, butang-butang ra ka ng tanan. Straight to the point. Kung wala gani na, wala. Gihimo-himo ra ka ng istorya, ha? Mao gani mahitabo. Gihimo-himo ang istorya para madaot, para nga di na ganahan mga tao, kay medyos pagkakaroon na ba kusog mangyod kini si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. So makatandog sa mga tao na labi pa ang masa mahigala, emosyonal maning masa, limang kag manglabay kag laptop. Pero pag susi nga, butang-butang naman na ni. Kana mga tao mahigala di po na madali nimo og mislead. Mo na nga kung mas mayo, di na lagi ka maghimo-himog istorya day. Kaya maghimo-himo kag istorya mo research sa maning mga tao, mga sukitig paminaw. Straight to the point. Kining istoryaha nga mga labay laptop, maura ning istoryaha mga kagalaan sa si Sara, medyo hinay kuno sa academics niya dito sa San Sebastian College. Maura ng istoryaha nga naman. Og mo istorya ka gani nga hinay sa academic, ang paistoryahon nimo ang iyang professor or ang iyang classmate nga diha gyud na personal knowledge mahitungod niya. Ug ang istorya mahigala katos Madriaga nga wa man sa mag-abot gani sa eskwelahan. Makaingon ka wa, mugna raning istoryaha. Kay kinahanglan man ta mahigala nga lig-on ba ang atong basihanan nga mutuo ta. Doon na say lig-on nga basis, doon na sa ebidensya. Ngano makaingon makang hinay sa academics? Dito ba ka anang panahon na classmate mo? Di man. So, layo kay sa tinuod. Maura po ni mga higala mo yun. Nang labay laptop, nakakita ba ka ng labay laptop? Kung sa manay ka dito sa DepEd. Bisag janitor lang sa DepEd ay. Bisag janitor lang musulti nga. Janitor ko sa DepEd itong panahon na. O niya, ako itighinlo ng ilang mitinganan. Niya, dito ko, samtang nag-map ko dito, nakakita ko nga ng labay si Sara Duterte o laptop. Kanang ana ba, duol ba? Kay muta naman tag credibility pod ni anang maong witness. So karon wa gyud zero gyud mga kagalaan. So kay zero man, wa may picture, why CCTV, why video, why reklamo mahigalang Attorney Pua. In fact, Attorney Pua, usa pa magani sa iyang abogado karon, why nakasaksi, why witness mga kagalaan. Masabot na to nga kining tanan pulos ra mga butang-butang. Straight to the point. Butang-butang. Unya, gawas ana, si Vice President Sara Duterte mahigalang ni tubag yun. Asa man to iyang tubag names atong balikan ganyan tubag. Kay pangutan naman kani. Sige, sugod ko no. Apil ang pangutana dong. Laptop ang isang empleyado mo, ma'am. Sige. Ang laptop ang isang empleyado mo, ma'am, na si Attorney Poa. Do you want to react to that particular statement or narrative? Actually, sa totoo lang, masyado na siyang basura ba na gossip na hindi na siya dapat pinapansin. Pero dahil tinanong mo, sagutin ko na lang, never in the history sa aking trabaho ako nagtapon ng laptop sa isang colleague or sa isang empleyado or sa isang abogado. Okay, pause. Pause, okay. Nanay, tubag, Sara.
Never in the history nga ng labay sa laptop. Mo na direct from the horse's mouth. Wa sa mga labay laptop. Gawas may gala nga so pa to paminawa Sara ha. Ang mga ebidensya ba usa atong gihagpat mga kagalaan. Imposible mang manglabay kag laptop ni store. Nya mo gilabay abogado. Nya wa gyud mo reklamong abogado. Kanang abogado mga kagalaan di pa unsaha nga abogado ta. Natay daghan ka adtuan trabaho oy wa na kauyon nimo trabahoan nimo day. Wa na ka kauyon ako imo kung gilabay di mo ko kinahanglang labayog laptop. Sultihin lang ko kung wa na kay salig nako. Wa man ko okay man ko. Nya labi na kining kaliber ining attorney Puwa mahigala nga mantigo man sa trial ni. So kung kana nga klase sa butang-butang ang imong himuong istorya medyo kuan kayo. Kada na ang lapsaw nga istorya, lapsaw nga hinimo-himo. Straight to the point. Lisod mga higalang matuuhan. Kisa may mutuo anay nana, ha? Kisa may mutuo. Pila may sweldo da ekonohay ni attorney Puwa ng DepEd. Nga di yung ka mo biya ng DepEd o panalita gilabay ka ng mga naglaptop. Abogado man ka. Makatrabaho man kag bisag asa ka ibutang mabuhi man ka. Mao man bintahan ning abogado ka kay bisag asa sa Pilipinas. Ang imong lisensya sa pagkabogado mao gigahapon na. O mga kag Mindanao, pauli ka dito sa taga-asa ka dito. Ang imong lisensya maka-appear ka magkorte dito. Bisag asa sa Pilipinas. So, imposible nga ang usa ka abogado ilabayon og laptop nga di mo kiha. Ikaduha, nga dili mo hawa sa pwesto. So para nako mahigala ka ng istoryaha, mahibaw ani mo klaro nga usa ka matang sa butang-butang. Pero gipangutana man Sara, ingon sa di naman tanan ko na kunon kay basura man ang isyuha pero nangutana man ka, ako lang tubagon. So mo nang gitubag mahigala Sara, rewind ko no gamay dong. Yeah, sige ko no, rewind gamay nya atong i-play. Unang-una, sa empleyado o sa isang abogado. Dahil unang-una, wala naman atang, pag nagtapon ka ng laptop or nagtapon ka ng cellphone, wala siyang benefit sa iyo. And syempre wala siyang benefit sa tatamaan ng laptop or cellphone. Pangalawa, Okay, posa dong, posa. So gitubag na Sara. Ha? Iyang gitubag bisag basura na kana. Rewind na ko dong katong pagsugod sa pangutana gidong. Basura na kana nga mong isyu kisa pa may patuuhon pero gitubag lagi niya kay gipangutana man siya. Sige, ibalik gamay ha katuto ang pangutana dong. Okay, sige. Inupunan mo daw ng laptop ang isang empleyado mo, ma'am, na si Attorney Powa. Do you want to react to that particular Oh, smiling pa statement or mga narrative? presidente, vice presidente. Actually, sa totoo lang, masyado na siyang basura ba na gossip na hindi na siya dapat pinapansin. Pero dahil tinanong mo, sagutin ko na lang, never in the history sa aking trabaho ako nagtapon ng laptop sa isang colleague or sa isang empleyado or sa isang abogado. Dahil unang-una, wala naman atang, pag nagtapon ka ng laptop or nagtapon ka ng cellphone, wala siyang benefit sa iyo. And syempre wala siyang benefit sa tatamaan ng laptop or cellphone. Okay, boss. Pangalawa, posa dong. hindi ako gumagamit. Posa. Na, ngano akong gitagsa-tagsa ni? Posa dong Gerald. Aron nga hagpaton tigi ba? Pisa-pisahon ta ning iyang pamahayag. So natubag ni Sara ang ilang butang-butang nga wa siya manglabay og laptop. Never in the history nga nanglabay sa laptop. Never. Wa sa manglabay sa kulig, wa sa manglabay sa kauban, wa sa manglabay og empleyado, labaw nga wa sa manglabay og abogado. Mo ni iyang giingon ni Vice President Sara Duterte. So, natubag na. Pero ang mga nanaway ni Sara nakakita na pud og laing saway daykin. Kaya na may sumpay ni Sara to nga, wa man tay benepisyo makuha man labay ta. Ikaduha, na-mention ni Sara nga, di man ta ka mao gani anang laptop. Ngadto na po sa nikuha na po, di mo hutdan og ganang ikasaway. Ha? Si primero, nagmugna og istorya,
Nganong mugna-mugna man tungod kay balikon ako fabricated nga istorya, mugna-mugna ang istorya tungod kay way ebidensya. Way CCTV, way video, way picture, way testimonya. Mismo sa attorney Puwa nga maoy gilabay ko no, wa man moingon nga gilabay ko. So sa laktod wa gyud kwintang istorya ha. Pero kay gipangutana man si Sara, mitubag Sara. Pagtubag ana o, natubag na. Nangita na pud sila mahigalag asa na pud manaway ni store, ha? Di gyud kahutdan mo na yung gingon day, di gyud kahutdan og kasaway. Kay ang sumpay na pud ani dito man sila ni kuha na pud og kwan. Dito na pud sa nakuha og pagsaway. Na natubag naman ang ilang pasangil, dito na po sa nisuway og himo og istorya sa sunod nga sunod sa iyang tubag. Ato i-explain mga kagalaan ha para maklaro tani. Okay, sige dong Gerald. Proceedong. Wala siyang benefit sa iyo. And syempre wala siyang benefit sa tatamaan ng laptop or cellphone. Pangalawa, hindi ako gumagamit ng laptop kasi hindi ako marunong gumamit ng computer. Sa lahat ng mga documents, nire-rely ko lang yan sa kasamahan sa opisina. Minsan nagpagamit ako ng laptop, gamit ko yon pag may Zoom meeting kasi para maganda yung image. Para maganda yung image sa Zoom meeting, laptop ang ginagamit ko, hindi cellphone. Sunod ay, yung laptop ko, personal ko siya na laptop. Binili ko siya, mahal siya, and hindi ko siya itatapon basta-basta. Nasisira siya. At magastos bumili ng bagong laptop. Kasi, tinatanong nyo bakit private yung laptop ko. Hindi ma-afford ng gobyerno yung gusto ko na laptop. So, nagpabili ako ng laptop, sabi ng mga tao sa gobyerno, hindi daw nila ma-afford yung laptop ko. Tinapon Okay. Sa atong tiwasag hisgot ha. Kay human natubag na ni natubag ni Sara. Katong pagpanlabay laptop mo to main nga pasangil. Pagtubag niya, nakakita na po sa naglain mahigala nga isaway. Atong sundan mahigala ang may tungod sa laptop. Okay, atong balikan mahiga tong dugang mga isgutanan rong butaga. Human natubag ng Sara. Nya dili tinuod katong pagpanglabay laptop. So naklaro na kana. Ato nang gidiscuss mahigala nga wa gyud basura kana nga maong isyu. So sa tubag ni Sara magalidton pa sa nangita ano pud og laing kasaway day. Kay niingon man Sara nga dili ko kamaoan ng laptop. Pero ang context mga kagalaan og imong timan-an, so di gyud kamao mo gamit og laptop. Diha na pud ilang gisaway kay nganon di kamo mo gamit og laptop ni store. Now, ang kadto to ang mga manaway ni Sara ug kadto mahigalang mga nakauyo ni Sara malaylain ang pagsabot. Ngano man kung kag di kamao, ngano na man sa iyang kaguling laptop day. Straight to the point. So ang context siguro ani mao nga dili sa expert sa computer. Daghan man dili expert sa computer pero mantigo ka ni ana mga higalang laptop. Kay kananan na imong cellphone mao naman na computer naman na day. Kining ato mahigala mga iPhone karon gipanggamit mao naman na. Imong gidada. So kanang mga iPad so gidaldala nimo, no? O kanang laptop. So, ingon Sara na aman sa iyang kaugalingong laptop. Sa to pa, kamao siya. Kaya naman sa iyang kaugalingong laptop ni store. Dili man na theory mahigala. Nga naa sa iyang laptop. Mantigo sa mo gamit og laptop, pero dili sa expert. Mao siguro iyang but ipasabot ka na inday ken. Asos ni dako kayo mahigalang istorya. Oy, nga anon di din kamao mo gamit og laptop. Daghan man mga higala nga kamao mo gamit og laptop, kamao mo type, kamao mahigalang mo kwadro, dili swito sa tanan nga mga functionalities nga naa diha. Namay daghan na day. Parihara po na ba kanina kay sakyanan, makamao ka kay naman kay imong kaugalingong sakyanan, pero di ka kamao mo kuri-kuri sa mga makina. Ang imo iguro ka kamao mo drive.
Pero di ka kamao mang kuri-kuri diha, mag-ilis og tubig ni store, di ka kamao kinamauhan ang dapita, pero kamao ka mo drive. Di man po kinahanglan yun nekin nga expert yung kawan na po gamit ng mga IT kung imong expert di ka na tanan. Muna nga kini tubag man ni Sara, sunod na pod pangutana ani kadto na pod napita pangutan-on, pero wag sige kag sunod sa issue day. Iya na lang ididman ang ubang issue siguro kay total kini ni ang wa na may mga hinungdan ning uban ni store. Ha? Contest ko na sa BBM og Sara og ginamitag laptop. Ang swito gini mga laptop ron kini mga batanon o kana mga computer swito kana sila pero kadto mga ginikanan na nila mahigala labi to mga lulo na typewriter pa kana ito dili na kana sa ganahan ng laptop dai. Pero tan-aw nako kini Sara na bugado na mahigala di ka mo gamit. Kini iya makigalan kana bang wala niya pasobrae ba? Kana bang humble ba lang nga pagkaistorya nga di ta ka mao ana. Pero na masayang kaugaling ng laptop. Imposible man na mahigala na kay mo kaugaling ng laptop kung di ka kamao. Straight to the point. Palihara nang nakay sakinan maantigo ka kay ikaw man maoy nagamit anang imong sakyanan. Straight to the point. So kini wa mo pasabot daghan man naminaw to karon nga kamao mo laptop dili expert o dili suito sa tanan mahigalang functionalities diha. Straight to the point. Di man po kinahanglan nga ma-leader ka nga pertini mo ka expert yun in the kins computer. Wa na gamit mga computer engineers ana, wa na gamit mga IT anang kalakiha. Ang importante sa leader, dili ka expert sa tanang butang diha, technical expert gyud ka. Ang importante nga kamao ka nga mo guide sa mga tao, kamao ka mo push the right button. Straight to the point. Kinahanglan ta ani kini lisod man ni ko ana, ginahantag IT dai, makayal tag IT. O nga may suito ani. Di man mo tay monopoly of knowledge. Wala man tay monopoly of knowledge. So, naay uban mahigalap, ibutan ta karon. Ari ka sa medicine nga aspect, dili maka suito sa medicine. Mayon na ka mahayal tag doktor. Nga mo ito patan-awon aning butanga. Engineering nga mga aspect, maghayal tag engineer. Na may mga computer engineers, may itong pa kuno ani. Inanalan ni store, not necessarily nga pertigin mo situha sa tanan, o ka na mga higalang computer pertig situha gini mo, wa na trabahong computer engineers anang kalakiha og imo naging kuhaon tanan knowledge ana. Hasta mga IT, mga sugid di paminaw. So, ang importante nga makaguide ka na ang mga higala, mga i-encode din ang uban pa. Bisan gani ka ng leader ka, di na magkinahanglan ikaw yung mangunay paghimog PowerPoint in dakin. Di na magkinahanglan. Leader ka na, kay presentation panalitan mo, mamalihog lang ka sa mong staff. Di magkinahanglan ikaw yung mo mangunay diha. Ang imo, ang concept lang, mao ni akong presentation, mao ni mo na, ana, pangitay ko kani nga picture, mao ni mo na. Pero dili ka suito, ana, inday. It doesn't mean nga suito ka na napita mga sugid di paminaw. Bisan ako bitaw dili ang mga higala kamaw ko mo himog laptop nagukoy kulom nagukoy pleading himuon. Submit tag kulom kada Huwebes mga higala para mogawas ang kabirnes. Mantigo ta pero expertise mga higala ana pag naay gamay kakulian sa laptop manawag tag technician tabangi ko dong. Palihog dong unsa ning ko ana hitabo mo na itong buhaton ni store. So tan-aw nako naa si Sara ana nga level. Ang uban lang ilalagay gipadako pag maayo magade kamo mo gamit og laptop so nahimong issue. Kanang leader ka labi na mga presidente ka di naman nga ikaw gimamuhimo sa mga presentation aday. Hatag kag concept mao ni atong gustong presentation ana. Wa na gamit ng tighimo og PowerPoint anang kalakihag imong pakyawon pud tanan. So ato lang nang giagi kato katawa mga higala pero mao nay kamatuoran nga si Sara Duterte ug di po niya tubagon ni mga higala iya po siguro tubag-tubagon na panagsaray kay di po nimo tubagon sama ining laptop kanang labay laptop delikado man og uban matuon lang po kadugayan. So mo na nga iya ning gitubag mahigala ato sa nang gidiscuss kay lisod man kay di ato diskusyon mga kagilaan nga mao man ni talk of the town. Kay laliman kanang nang labay laptop kung tinuod man gali pero man akong giingon di man mo haom sa ebidensya. So kini mga kagalaan pulos sa mga mugna-mugna lang, himo-himog istorya para pagdaot sa imahin mga higala sa Vice Presidente. Comment de kalibreng talakayan. De prinsipyong komentaryo. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point.